Usa ka piniriso sa Misamis Oriental Provincial Jail ang gibartolina human makit ang usa ka pakete sa gitu ang shabu nga gisagol sa 2 ka kilo nga bugas. Usa ka wala magpailang nga lalaki ang namalihog sa prison guard nga si Mervin Salarda nga ipahatag ang bugas ngadto sa piniriso nga si Molawe o Maluwe Vallejos ni adtong Sabado. Sigon ni Provincial Warden Dominador Tagarda nga hugot nga gihimakak sa maong piniriso ang maong aligasyon ug niingon nga wala siya kasayuran nga dunay pakete sa gitu ang shabu ang gisagol sa kinilong bugas. Kasamtangang gibartolina ang piniriso alang sa iyang kaluwasan tungod kay matud pa nga nasuko ang mga kauban niyang piniriso. Gidala na ngadto sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA ang gitu ang shabu diin matud pa nga mobalor sa 5,000 pesos. Human sa insidente, matod ni Tagarda nga dili na nila tugtan ang pagdawat og mga pagkaon kung mga alas 4 na sa hapon. Ning pagbalita ang nagtunol sa maong gingong ginadili nga drugas pabilin pa nga gawas nun.